Hi guys, good morning. So ngayon guys ay naatada ni sa farm ni Ma'am Christina. So ayan, hawa na kayo ang iyang kuan na ni guys. Nya sila papa naglampas bud sila dani. Nang side cut na ipa. Kuno ni Ma'am dani ipa papag. Nya naglampas la ni papa diha guys. Naglampasan diha niya. Karon kuan kipanin ko ni Ma'am diri kay na sorbiyor niya wala di siya. Nga gisugo ko niya nga magpapalit daw og sudan kay ipapaniud to ang sorbiyor. So magtugbong minialan guys kay magpalit mig sudan guys. Nga kanang sorbiyor libre daw nagpaniud to. Tapos lagi ito, libre ko na nagpaniud tong sorbiyor guys. Ang marites pamalis si Alan. Uy. Hindi na ako matawag si Alan guys. Nang marites to. Iya magunang uyuan po niyang nadiha. Karon guys, ang among kwandiri klima is alum nagfog siya niya. Murag kaulanon or kaulanon baka or magulan na baka ni nagalindahaw na siya guys. Nya magtugbong minialan kay magpalit mig sudan. Ikan minialan sa balingmuan niya kay nasugat man amo ang ulan. Tuwa siya naguli kay basa kay siya kay siya man may driver na ako kay naka sa likod na ko sa iyaha. Mamalit mi og isda sudanon sa kuan nagsorbi dito. Nagpa palit man si Ma'am og kuan isda para sudan sa paniud ko. Yeah. Nanada ni guys. Napait ako isda. So nana si Alan nakaringkot na. Adto na midad to guys. So kay ulan ganina nasugat na mo. Naluto na ta guys. So ayan. Salamat isa bagay kumkul niya. Katiyo no. Busing. Alin mo? Hey, ano ba? Pahaw na. Pasul-pasul mendingan. Lato deh. Terus. Kinauboy na taranin. Kuha na. Silyo na yung klase. Sige na, sige na, sige na. Kato sila. Tay, dali na mo tay. Dali na. Katubang si Bino. Tato. Ay, nakapagay niyo sa Pacquiao, ano din, nadlaw. Naginuma, nagisa dito. Kumagin ng pasul garon. Ano na sa inyo talaga eh? Yan naman, parelax lugar mo karon. Relax lang. Kana sila guys, naglampas na sila. Tapos na kayo, Di ka na sila naglampas. May! Ngaon na sila. Dalan. Brothers doon ang sinabot. Isuon ko ron na sila tulo. May usan. Karon ba? Nalay ko na isa? Ay, ko masulibong ninyo. Ba, mangolay, parehatan nga. Ba, man, Di bangko, sila. Na. Ito bangko na to yan. Foto naman si Ibong Kauban, di ba? Baka nung gilain ninyo si Ibong, wanyok ba na? Okay man. Kauban maoy. Nag-try kaya ako kasi ganahan mo. Kulay. Nara. Ano? Nara, usap. Usan ni. Bangin na grupo tayo, May. Kanila kung mag-drive? Okay lang na red Bos, sukan ba? Nasudan na ni sila. Ginaboy na niya ito, ginaboy. Lain na lang ito lang puro na patay yan. Ang mo ni so na baunot aman, kung baunot pa dito. Ha? Ako kung baunot sa mga dito. Sa sir. Pero luwan man iyak. Dili good kay kon. Idong tigil na kayo. Wala na ito na. Ang sonang kaya ni man tanan. Sao mà ra máy này? Good lagi ni man uy. Dagan. Ano mo balik ka ng pagkapas, siguro na mo? Ha?
Isa may yung wonder guy. Yung mastermind. Ito nagkukubog. Mga engineer. Performan niya daw. Hindi, ingon, ang mga man. Nawan, islok. Wala nga. Dura may dito na yung kawayan o kato dito na yung kahoy. Ano mo na itong isplit Yan po, ano yan? Aras. Abi yung kayo na kuma ada vlog ini. Bisa sa nagsabi ya. Vlog niyo. Sige lang nga, hayag na tingin si Milo. Bisa pagtao sa mohon kit. Vlog mo magide. Pagkakita na ito nga, okay, hindi magkita. Dito mo sila nga, Subok-subok ko. Subok ko. Okay, ang laos kita. O, ba man yung uma? Umahuman ninyo, na mo'y bonus. Taman mo niya mga stress. Dahil na dua uma. Ito kayo sa una nga isang hektarya dito. Zorang Watin. Bayad, kami na Richard. Tingala ko ang dua kamaktin kita 3 mil, 6 mil. Tingala ko sa kauban kay Sabi ka una ko eh. nawala pan. Gusto kay dagan. Tos, kasing di sa kuntun na. Nara ko gaw. Dakap rin pa sa video ka na eh. Doon tumumpat si Richard. Katawa ka, matali ko na lang ko kay. Dala sanggot. Nabi, wala mo na baka di ako. Minitaw. Buwan po dahil. Diyan. Kumana mo, sir? Ano mo? Ano na dito tulong ka bro? Kaya may nikulo ko dito. Ready nyo. Ah. Andaron, foto sa andaron. Mayroon ba kayo sa subay-subay na? Muna yung dalaw na ah. Subay-subay niya. Hindi mo dahil. Di ba mo na rin? Ikaw sa ay. Easy, ay basic. Basic. Tao na. Ikaw nilayo ka? Layo naman na kayo. Sukot mo sila lagi. Dito naman na Kasi mura sa sulti ni Ma'am Dana. Hindi, mo yung daw. Masa gisubay tala na mo. Na misunderstood bro. Dari tarya kayo ka? Wala. Wala na. Tarya na. Tarya? Dua na katunga. Nga, sa iyo napalit kay... Ano man? Wala luy. Wala na ito. Awin tang wala mo no. Yung napalit mo ba? Ilang sukot sa kawan. Sa kanila. Bahay nila. Ang sa ilang napalit na kuan. Yung kuan ra? Murag... Saya sa sotik da? Saya sa to? Asa? Ito na pwede to na? Ay? Okay, good. Saya sa to? Saya sa? Di size. Ay naman na gido katong gipakita niyan sa to yung gipakita dai. Sa entero to? Sa katong napalit ginaluluna ba? Ano ko ba yun? Mas laparan na to. Ano ba? Sapit ano na niya? $5,000 kapit. At $5,000 dito yung pare. Alam kada isa. Buwan naman talaga pare. So, kani og ta. Para duha kay kani ulan na sa kuan. Kay mo. Ito sa ano? Mampun yung dua sa kita sila.
Kaya sila? Oo. Kaya lang napasan, mga to, Arap. Tuma na yung paso, pinangapaso, tuma na. Ano na na? Kanya ka na pa yung tubos. Ang nanapasan, pala mo. Ang pasan? Oo. Ano sa tunga? Tunga mo sa tunga ba? Ang pasan. Maman kay? Maman na ba kay? Ya, ang kawayan no? Ito. Ano kayan? Kawayan mo katong kuwan. Ito, yung kahoy ito bro. Doon ka magkawayan. Kanina yung Hi guys, so managpamahaw niya. Managpaniud to niya. Karon nanghugas na sa dugos plato. Karon kuan hinlo tong pagbiya. Kay mga tigwang ra ba nabilin na ni guys. Mga tigwang ang tao din eh. So manahugas na mga plato guys. Nya. Madto na sa ginialan. Kaya sila tata to dito mong gibiyaan. Ato na me. Kapay sudan na to sa lamisa. Basig, kuanong siring. Magda mo. Ay na. Ayun na. Na. Sige, bilhin niyo dyan eh. Ikaw, paigoon na sa daga. Daga ko ni. Tinapian ko niya. Di na me agdugay. Arang labilan nito. Sama na. Adto na me, adto na me. Kinsa man to sila? Kinsa man to? Dalagan nyo tinong kanong kadang kayo. Plus ka na. Daghan niya pong gilungan dito ni tata. Tapos tata ito balay man. Dito sa amo. Mahuli na sila guys. Kay ulan. Sila guys. Tayo, mamili sa likod na kami. Ha? Bilhin na rin mo sa kapilitan. May hapon guys, nagulan na gid guys. Kaya nakusuki ulan gay na. Ang labas si Alam na rading hindi pang halay niya. Kaya karon makatulo. Muan niya halayan. Hindi na ipatulo niya. Uban, panalabihi. Kaya nag-one man. Kung may nakalakaw ganina, nalabhan na ko. Nakalakaw man ni. Daw. Ulan. Nang. Asya nakatiwas paglaba. Tultul ng ulan guys. Kada hapon. Wala yung ipanglabhan dia. Dito wala yung uban. Ulan ako nag-ulan.